Aniya ang mga kaigsunan na misanong sa tawag, isip extraordinary minister of the Holy Eucharist. Sila ang misanong na isip bago ang mga galing sa pagkatilimbang Kristohanon sa parokya sa Santa Amida. Sila si Brother Ricardo Basta, Brother Romeo Ibi, ug ang ubago sa iyang saad isip extraordinary minister of the Holy Eucharist, si Brother Raul Guevara. Minahal kong mga lay ministers, sa Jesucristo lingon, dili ka mo ako'y nagpilit ka na ako ang nagpilit ka ninyo, o gipilit ko ka mo aron manlakaw ang mga dagang mga bunga sa maayong mga buhat. Dako o daghan ang mga sakripisyo na agian ninyo o sa inyong pamilya, dili inyong espesyal na pag-alagad. Nahimo ninyo o makapadayon kamo sa paghimo niini kung magpadayon sa pagminaap ang sigla sa inyong gugma sa Dios diya sa inyong kasing-kasing na magpahimugso sa masaligon na paglamon nga kamo iya niyo tabangan o iyang balusan. Subay sa gibalakot sa Santa Iglesia Code of Canon Law 230. Bago ninyo karon sa atubangan ni akong Kristuan katilingban ang inyong saad sa espesyal na pag-alagad sa simbahan isip mga apostoles sa pulong sa Diyos. Brother Raul Guevara, sa imong pag-renew karon. Ikaw, Brother Raul Guevara, nagsaad ba sa pagpadayon sa pagtugyan sa imong kaugalingon diya sa espesyal na pag-alagad sa simbahan subay sa mga lakda sa pagindahan Santa Iglesia Katolika ug sa makatarunganon nga pagbuot sa imong Padre Cura? Karon, Ricardo Basay. Brother Ricardo Basay, nagsaad ba ikaw sa pagtugyan sa imong kaugalingon diyan sa espesyal na pag-alagad sa simbahan subay sa mga lakda sa Panginoon Santa Iglesia Katolika o sa makatarunganon na pagbuot sa imong Padre Cura? Tinabangan sa grasya sa Diyos na nasaan ako. Ikaw, Brother Romeo Impil, nagsaad ba sa pagtugyan sa imong kaugalingon diya sa espesyal na pag-alagad sa simbahan subay sa mga lakda sa Panginoon Santa Iglesia Katolika o sa makatarunganon na pagbuot sa imong Padre Cura? Tinabangan sa grasya sa Diyos nagasaan ako. Salamat sa Diyos, tabangan kamupunta sa Diyos sa pagtuman sa inyong mga saan. Karon, dawata ang kahayag ni Kristo, ipadala ang imong kahayag aron ang mga tao makita sa imong maayong buhat o maghimaya sa atong Diyos ng Ama.
Atong ihambyo nga luhod ang atong mga lay ministers. So you repeat after me. Magahong nga Diyos, labaw nga Ginoo, sa langit o sa yuta, among mapahulol na agalod, o mapinanggaon na amahan, sa tibok kasing-kasing. Di ba ko na mo ang saad, sa pag-alagad kanimo. Ditawagan mo kami, sa espesyal na pag-alagad sa simbahan. Dili tungod sa among katakos o kaangayan, kundi dili tungod lamang sa itong manghihunaon nga gugma o gabahanong pag-amuma. Imo kaming gipili aron mahimong mga apostoles sa iyong tulong. Magharap kami utong sa mahimo sa pagsangyaw sa iyong hingalihan dinhi sa among katilingban, pinaagi sa pagtanyag sa pulong sa Dios nga naa sa santos na Biblia o sa lawas ng dugo ni Jesucristo nga mao ang imong pulong na nagpakatao nga anaa sa Sagrada Eucharistia. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Hatagi kami sa imong kaalam naadman sa kakugi, sa pagkamainlan tuson, sa pagkamasinutanon, o kamangihatagon sa kaugalingon, sa pagpaubos o pailo o labaw sa dalan, sa buhi na pagtuo, sa malipon na paglaom, sa timpos na gugma kanimo, o sa among isig katao. Umula kami sa imong pag-umul kang Maria, among nagitong ilahan, o kang Santa Ida, among patron, aron mahimo kami hingpit ng mga sulbo mo, among Diyos ng Amahan. Amen.
Karon patubang kamo sa mga parokyano sa Santa Ana. Karon akong dawaton kadakuan sa masipang kapwa ang bago nato mga lay ministers. Congratulations! So ako sila niampo na magmalawtayon sila na mamangat sa mapipit sa kapilya as far as Tanlang, Kalinawan o mga nagyo pa ng mga kapilya sakop sa akong parokya. Amen. So, palanggaan ninyo ang ministers sama sa inyong pagpalangga sa inyong pura parokya.